The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Psalm 119, 105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. 2 Chronicles 7:14, and my people who are called by my name humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Proverbs 3, verse 1, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magasugod sa pagtuon sa pulong sa Dios niining atong ministry, gidapit ka kung ikaw sa kamagtotoo sa paghingalan sa imong mga sala. Ginamit ang recovery technique of 1 John 1:9, which says that we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Therefore, mao kanay atong buhaton aron kita mapuna na usab sa Espiritu Santo, o kita anay pakigabitay sa Dios. So apan alang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, ang imong isyu nga giatubang dili ang paghingalan sa imong mga sala, kundi faith on the Lord Jesus Christ. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, sa hilom magaampo kita. Let us pray. Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave, you never change,
Your faithfulness never wane, or your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We now pray that the doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study today. We ask all this in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaniyong tanan akong mga suki na usab sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining ministry, the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Aniya kita adlaw, maayo ang tong panglawas og gipabuhi pa kita. We are alert with a clear mind. Sana nga atong pangisip nagaginawa pa kita, gipabuhi pa kita sa Dios tungod lamang sa iyang kaluoy, gugma, kortesiya o grasya. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kaya kini grasya man. Karon ato ipadayon ang atong hisgot bahin sa doktrina sa pagkamasaligan sa Dios. The integrity of God. Honestanan, ang mga magtutuo nagahuwat lamang sa sunod nga ingnon ta programa sa Dios sa iyang plano alang sa kasaysayan. Ikaw nga Kristohanon karon nga nagpaminaw ning atong pagtuon, ang atong sunod nga gipaabot mao ang pagsakgaw, pagkuha na sa Dios kanato gikan dinhi sa kalibutan. So, it's either unsay mo na, rapture ba o kamatayon sa atong physical nga kahimtang. Okay? Apan marapture man o mamatay ta, giandam na sa Dios ang tanan. Everything. Everything para sa atong pag-angkon for us to exploit all the things that God has prepared for us. Og tungod niya na, because of that, gahuwat ra ang Dios unsay mga desisyon nga atong himuon. Mobitaw nga atong masumpay ngano nga kitang tanang mga magtutuo moatubang man sa judgment seat of Christ. Okay? Matubang kita. Kay paminaw. Ang paghusay gud nato, ahusayon man ta sa mga angay natong madawat og sa mga ingnon ta nga bahaw ba nga mga gipang andam niya. Nga bahaw. Nga wa man nato maangkon pa. Okay? Kaya ang pangutana man God nga moabot ana sa mga angayan natong madawat, oy problema kay hatag man. Pero ang pangutana kanang husay nga gisgutan diha sa judgment seat of Christ. Kana bang pangutana nganong wa man nimo madawat? Nga ako naman nang giandam para nimo, mo na isulti sa Dios. Ako naman itong giandam para nimo. Not only do all God's actions reflect the aggregate of His attributes, kining attributes of God, critical ni. Kaya usanis gikinahanglan nga masilsil o matiman-an sa hunahuna sa matag usa ka magtutuo. But since God is a person, timan ni, persona ang Dios baya. Dili ni siya ingon nga usara ka imagination o handurawan para nimo. Dili. Ang Dios kinahanglan ng nahimo na siya nga ingon katinuod sa tao nga naa sa tapad nimo. Diha. Imong gikatapad sa imong paglingkod karon. Kung naa manggaling kay gikatapad, okay? Hinaot, ingon na ang Dios katinuod alang kanimo karon. God is a person. Exodus 3:14, unsay gisulti diya, I am that I am. Kay katugod si Moises, nangutana kinsa man ka Ginoo. Now, by the way,
Kung mangutana ka sa Dios o kinsa man ka, unsa may itubag sa Dios nimo? Mutubag na siya, ako mao ako. I am that I am. Kaila naman tingali kag ako mao ako. So, that means, ugun sa imong nailhan ako, mao na ako. Ako na. Okay? Mao na insulti sa Dios. And that is why it is incumbent upon every believer to learn and know as to who and what God is. Sabta ka na pag-ayo. All His actions always involve sa iyahang pagkapersona. Mao na, nga when you learn about the person of God, muminos ang imong mga pangutana basin sa imong kinabuhi karon. You know what I mean? Okay? Mas muklaro para nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Hinumdumi tuod, di ba yata permanente din Kitang tanang mga magtutuo, anto man tang tanan mo sangko dito sa judgment seat of Christ. Ang uban, mauna na sa paghuwat. Kita maawahi. Ang uban, maawahi. Ang uban, maguna nga maghuwat dito, kay matud pas pulong sa Dios, sa mahitabo na ang judgment seat of Christ. Huwag maguna sa judgment seat. Huwag maawahi. Unya tingali mo ingon ka, kadto diyang nangamatay na. Maghuwat to na itong buhi pa. Did you know that? Pero, diyan ang higayon nga kitang tanan hatagan ng resurrection body, binanhawng lawas. Kaya di man ta maka-atubang sa judgment seat without a resurrection body. Well, I hope you are following this particular study. So, again, why maguna o resurrection body? Ang nangamatay na ron, wa pa na sila resurrection body. Inigabot nito. Apan, naana sila body. Lawas nga ingnon tataghuan. O sa in English, interim body. Temporaryo ba? Sa tuyo nga, aron sila maka-interact dito kuyog sa atong Ginoo. But they are standing by for us. Kitang niya pa din Bulahan gud tang niya pa ta din kay naibaw ka ba nga no? Ilahanan ka na nga doon na pa'y mga butang o naa pa'y mga sangkap nga giandam ang Dios alang kanato nga wa pa nato madawat. And God wants us to receive all of these things. Mao bitaw usahay kun atong una ang style sa Dios ba? Again, remember this. God is perfect. So di gyud ka makaingon, God nga nung giuna man to nimo. Dili mahimong mangutana ka sa Dios og iuna na, dili mahimo. Paminaw. Ang tanan nga lihok sa Dios, pinasikad sa iyahang pagka-Dios. Sabta ka na pagayo. Pinasikad sa iyahang pagka-Dios. Ang tanang mga hitabo, pinasikad tanan sa iyang pagka-Dios. Kitang mga tao, igor tang mukat-on kung kinsa ka nang gitawag og Dios. Certain things God does exceedeth one or the other of His attributes. But all His attributes always function together in perfect coordination and harmony. Ang pagka-Diyos sa Diyos, daghan ni siyang attributes which iniglihok ni nila, mao'y ga-compose, mao'y nagalangkob sa iyang essence, nga mao'y nakahimo niyang God. Kining attributes. And do you remember the infographics ini? Ato maninggi distribute sa napulo ka attribute sa Dios. Okay? Ang pagka-Diyos sa Dios, anaas na po niya ka attributes. God, ang iyang essence, ang iyang pagka-Diyos, composed by His 10 attributes, namely, okay, silbi kining review.
ang iyang sovereignty, then ang iyang righteousness, ang iyang justice, justisya, ang iyang gugma, love, ang iyang eternal life, kinabuhing dayon, ang iyang omnipotence, ang iyang pagkalabawang makagagahon, ang iyang omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan, ang iyang omnipresence, ang iyang pagkaanas, tanang dapit, ang iyang immutability, ang iyang pagkadili na mausab, o ang iyang veracity, ang iyang pagkakamatuoran. Well, di na nato sa tunan ni tagsa-tagsa, kay natunan naman ni nato, no? Natunan na ni nato sa atong paghisgot sa Trinity. Okay? Bala ang Trinidad. Well, anyway, every now and then, tukbilon man ni natong doktrina. Now, going back to our lesson, kini silang attribute sa Dios. Eternal life nga usa sa attribute sa Dios means God is eternal life. Love, God is love. Ang Dios dili mahigugma. Ang Dios mismo mo'y gugma. Kasabot ka? No, nang ayaw ka, tinga, paingon ako, ang Dios dili mahigugma. Ang Dios mismo mao'y gugma. Ang love sa Dios personified in God Himself. Then, there is justice, justisya, ang iyang pagka-makiangayon. Tungod sa pagka-perfect sa Dios, kining iyang mga attributes, perfect po, of course. So, di mahitabo nga muusob-usob gini. Righteousness, ang pagkamatarong, sovereignty, ang iyang pagkalabaw makagagahon, omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan, omnipotence, ang iyang pagkalabaw nga gamhana niya. The attributes of God, like sa iyang omnipotence, all-powerful siya. Siya ang creator sa tanan. Siya rin po muguba sa tanan. Right? Kay bautana. Naupaminaw. Sa pagka-powerful sa Dios, remember, nga why attribute niya nga mulihok, nga dili malambigit ang uban. Do you understand what I mean? Ang iyang pagka-powerful, di na siya mulihok nga siyara. Kinahanglan nga sibo sa siyam niya ka kaubang attributes. Kaya na po mayang attributes. So, not one attribute arbitrarily functions. Kinahanglan sibo. And why do you think so? Ang pagka-Diyos sa Diyos. Di man mo mahimog kuhaan o usa ka attribute ang Diyos nga maura na. Di man mahimo. What is omnipresence? Now, omnipresence is divided into two. Well, kung atong lakturon sa pagpatinaw nimo, ang Diyos naas tanang dapit. Okay? Naas siya tanang dapit sa tanang higayon. But if you divide this insakto nga pagtuon, kining iyang omnipresence is immanence and transcendence. Now, unsay buti pasabot sa transcendence. Ang transcendence nagpasabot ini. Naa ang Dios gahapon, ugma naapod, karon naapod. Why gahapon, karon ug ugma para sa Dios? Wala. Okay? Now, niadtong World War I, okay? Unang gubat sa kalibutan. Didto ba ang Dios adtong itabuha? Of course. Karon niya siya dinhi. Humana ang World War I. Basta? Pero para sa Diyos, naagyapon siya adtong dapita. That is what we mean by transcendent. Ayaw nagsukit-sukit kay mga buang na niya nanunta ini. Kay ayaw nagsukit-sukit. Kay kita ng mga tao, limitado manggunta sa relo o kalendaryo. Inig-ingon nga pizza kuan karon, humana ang pizza gahapon. Wala ta. Para nato, di na to mabalik. But for God, para sa Diyos, pariha ratanan.
Okay? Sabtag ini, you follow me very well. Mao bitaw tong atong tig-ingon nga ang imuhang mga desisyon nga wa pa nimo mahimo, nahibaw ng daan ang Dios ana. Naana ang Dios anang mga dapita, mga hitabo nimo nga wa pa mahitabo. Ayaw kalimot, do not forget. Naana ang Dios anang dapita. Tuo ba mo? Mura mag naiuban tingali ninyo nga moingog. Unsa gud ron? Transcendence. Maunay omnipresence sa Dios. Transcendence. Mao bitaw na nga o ang imong mailhan na gyud pag-ayo ang Dios. Nakaila na kag suod kaniya. Makaingon gyud kag unsa pa man di akong angay kagul-an niining kinabuhi ha. Musamot kas pagkaamgo nga wa na gyud di ay kay angay pangkabalakan o kagul-an niining present life nimo ingon nga Kristohanon. Na may mga bot nga mga problema. Ang mausab ra ba kay kita ramang mga tao ang Dios di man. And then okay, ang ikaduhang omnipresence sa Dios maong gitawag og immanence. Na lain pud ni. Kaganiha transcendence karon immanence. Ang spelling ini I-M-M-A-N-E-N-C-E. Na unsa man ang immanence? Ang immanence nagpasabot og anaa ang Dios sa tanang dapit. Okay? Di ka mahimong moingon og murag wa ang Dios ani dinhi sa ako kay na ako'y buhaton. Di mahimo. Sa tanang dapit naa siya. Samta ka na. Mao na nga karon sa tanang panahon ug sa tanang dapit mao nay gihulagway sa iyang pagka-omnipresent. Sabot? Then you have immutability. Samot na ni. Dili siya mausab. He never changes. There is no shadow of changing with God. Okay? Ug ang ikanapulo, the 10th attribute, mao ang veracity, kamaturan. Siya ang tinuod. Anaa ang kamaturan niya. That means, kung nagatuon ka bahin sa Dios, nagatuon ka sa unsa ang absolute truth, ang absolute nga kamaturan. Kasabot ka? Di man mahimong tinuod ang Dios sumala ni kinsa. Wala. Di mahimo na. O paminaw, ang pagkatinuod sa Dios, dili kay suma ni. Dili. Ang pagkatinuod sa Dios, tinuod. Period. Sabta ka na. Ang pagkatinuod sa Dios, tinuod. Period. Ug unsay imong himuon ingon nga tao, unsay imong gamon, unsay imong huna-unaon, it does not make any difference. God is God, just the same. Okay? Mao bitaw nga makatugkad na ta, makasabot na ta, nga kung makaklaro lang yun ta, may matinawan lang yun ta, makaingon yun ta, pagkagrabe yun nga unsa man yun sa Dios ang iyang pagpahiluna sa atong kinabuhi, ingon nga iyang mga anak na niya. Remember, hinumdumi, adapted na baya tang tanang mga believers. Kana kung tinuod ka nang nakadawat sa kaluwasan. Okay? You are a child of God. And if you are a child of God, could you imagine ang imong amahan, usa ka amahan nga ingon ani? Unya karon nagkinabuhi ka dinhi nga kanunay kang gikabuhi kay way klaro. Mao nang usahay mo na una tag pastilang layo aras tinuod oy. Apan tanaw ra gud kini. Now, kining attribute sa Dios, mulihok ning attribute sa Dios, pero dili mulihok kay kadtong antong giingon lagi. Usara. Okay? Mulihok ni pero gadagi hapon ni sa tanan. Naagi hapon ang tanan niyang attributes sa tanan nga mga sirkumstansya, mga hitabo, tanan nga mga dagan sa kasaysayan, naaning na po.
So you could imagine, no? Na ang eternal life. That's experience at the point of salvation. And life after salvation. Love, nasamot na. Virtue, naa na diha. Justice, justisya, maunay executor of the righteousness of God. Kini silang tanan naa. Apan usahay, para nato magasinati ta sa usara ka attribute sa Dios. Pero wa na magpasabot nga wa diha ang ubang attribute. Sakto? Ingon na ni Ramanggod ni. Now, as an example, paminaw, mao man ni ang gigamit bahin sa Trinity. Pero lahi itong Trinity kay 3 persons in one God. Kini lahi. Kini man ang attributes of God. Okay? Now, ingon kini ini. Ni ay ehemplo. Akong ipakita nimo ang kolor nga rosas, pink. Okay? Pink ba? Now, kung pagmo nato ang tanang suga, unsay kolor imo makita? Wa. Okay? So, that means, aron ka makakitag kolor, ga kinahanglan tag suga. Gusto? Pero nga nung pink o rosas man unsa man day kolor sa suga? Pink? Unsay kolor sa suga? Unya nga nung na pink man ang imong nakita. Kay colored man. Nga nung naghibaw man kag colored na, kay pink man. Okay? So pangutana, diin man day gikan ka ng kolor nga pink. Nga ang suga puti man. Pintal. Kaya ang pintal pink man. Naibaw ka ba nga nung makakita ka kolor? Kaya na may mata. Pero so po, pring uba, no? Nga namang mahibaw man tag, kana siya red, kana siya pink, kana siya green, kana siya blue, nga naman. Giyon sa manimo pagkahibaw nga red na siya, blue na siya, etc. O nga naman, nga kung pagmo ng suga, wa man mo'y makitang kolor. Unsa man diyan na sa suga, nga mauman ay makita na tos kolor. Mo'y makapakita ba na tos kolor? Okay, kanang suga, actually, moingon man ta nga puti ang suga. Kanang suga, na ay ubang moingog yelo. Pero moingon tag puti o ingon ana, kanang suga actually naaana ang tanang kolor. Mao nang mahimong puti. Kaya ang kombinasyon God sa tanang kolor puti. Mao na nga ang puti nga suga kung imong iigo sa gitawag og prism or makaigo siya og kanang taligsik sa uwan nga arang daghana makakita tag bangaw, rainbow. Gusto? Kaya actually ang bangaw God, now di tabaya makakitag bangaw sa gabi, adlaw ra. Kini kong bangaw is the reflection of the sun sa uwan. Kaya ang uwan, ang kadato sa uwan, kanang usato sa uwan becomes a prism nga ang sugang puti nga moigo ana, iyan ning bukon nga tos nagkalain kolor nga naas puti nga suga. Nagkasabot ka ba? So, karon ug mutan-aw mog suga nga puti, just try to imagine nga naa diha ang tanang kolor. Okay? Pero di gud makita, kay ngano man, kombinasyon man. So how do we see colors? Nay uban tingali ninyo nga nagsulob ron og green nga sinina, ang uban yellow, uban brown, nay uban puti, uban pod itom. Pangutana, unsa man ning kolor nga puti ug unsa man pod ning kolor itom? Unsa man ning kolor nga puti ug unsa man pod ning kolor itom? Actually, di baya kolor kanang puti ug itom, right? Ang puti mao nang puti atong sinina kay ang sugang puti hing reflect man niya tanan. Ang itom nga sinina
color blind. Ang puwa nga object, makita nimo nga puwa tungod kay sa dihang ang silaw sa suga mo igo niya, ang ubang kolor anha ra kutob. Pero ang puwa nga kolor mao'y moabot sa imong mata, muuntol ba, mao nang makakita kag unsa puwa. Or for example, mutan-aw ka sa sagbot nga green, ug naa gihapon ang tanang kolor, pero ang maabot ra sa imong mata ang kolor nga green, mao nang green ang imong makita sa sagbot. Pero naagod ang tanang kolor, pero ang ubang mga kolor misurop sa sagbot nga green. Ang green ra mao'y mibalik sa imong mata, mao nang makakita ka sa green. Or ibutang ta, sinina. Ang tanang kolor sa suga moigo sa sinina, makakita kas puwa. Tungod kay ang puwa ray muuntol gikas kolor. Or ang blue ray muuntol gikan sa kolor, ang uban mo surop. That's the reason why you see colors. Na karon, adto ta sa Dios. Matag karon og unya makakita ka sa usara ka attribute sa Dios. Pero wa na magpasabot nga wa diha ang uban niyang attribute. Wa lang mulihok ang attribute sa Dios anang higayuna. Justice, righteousness, love, veracity, ang iyang pagka-unchangeable niya. Mao nang mahinungdanon gyud nga makakita ta sa Dios di sa usara niya ka attribute, kinahanglan sa matag higayon nga mutan-aw ta sa Dios ang kinatibuk-an gyud niya ang pagka-Dios, nga pagka-Dios. Bisan ko niya nang higayon na murag usara ka attribute, mo'y imong mamatikdan sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Mao na ang paagi nga kita makaila sa Dios. That is why, likewise, God's essence may manifest, murag sa suga, may manifest certain attributes in one situation, but others in a different situation. I hope by this time, muhayag-hayag na ang atong pag-ila sa Dios ning higayuna. So, ingon na ang Dios. Abi mangyud nato og lisod ang Dios sabton. Kana kung wa tay alamag may tungod sa iyang mga kinaiya. That is the reason why in the study of God's integrity, these things are very critical, very important for our further knowledge. Aron gyud masilsil kining pagtulon-ana sa atong galamhan, sa atong kardiya, ug magamit ang maong doktrina sa atong kinabuhing Kristohanon. Mao na nga kitang mga tao, kung nato lang suwayan ug abot ang Dios, if we try to reach Him, pinagi sa atong tawhanon nga pamagi, di gyud ta magsilbi. Sabot ka? And yet, kung imo na siyang tan-awon sa iyang pagka-Dios, makasabot tag makakita nga pagkagrabe sa iyang pagatiman sa tanang mga magtutuo, tungod kay nahibaw na siya sa tanan nga mga desisyon nga pagahimuon sa matag usa ka natong magtutuo. Nahibaw na siya. Ang matag usa ka natong magtutuo nga mohimog desisyon, God perfectly knows every decision that every believer makes. Nahibaw ang tanan sa Dios. Sabta ka na. Nahibaw na siya sa resulta sa imong mga desisyon. Nahibaw na siya sa matagtipik sa imong kinabuhi, ingon nga anak niya. Ug sanglit nahibaw naman siya sa tanan nimong paghimo nimong desisyon. Iya na pudtong gipahiluna unsay imong mga panginahanglan sa imong kinabuhi. So nahibaw na sa Dios ang tanan tang himuong mga desisyon, samtang mga padayon ta sa atong pagkinabuhi dinhi nining kalibutan. Ug kini mga desisyon na iya nang gipahimutang daan. Wa pagani na nimo himua, naibaw na siya. Ang mga resulta ini, ang agian nimo sa imong kinabuhi, iya na ning gipahilunang daan.
o gahuwat pud siya unsay o unsaon nimo ang mao nga mga desisyon, unsay imong gamiton sa diha nga moabot ang maong mga kahimtang sa imong kinabuhi. Ug tungod niya na, from His omniscience, sa iyang pagkasayod sa tanan, He perfectly knows and eternally knows all that is knowable. There is never a circumstance, personal, historical, or any other kind that surprises or confuses God. Wa pa mahitabo, nahibaw na siya. Ug ang mga sangkap, ug ang mga resulta, ug ang mga dagan, iya na nang gipahiluna. Sumapod sa mga desisyon nga imong paghimuon, inigabot sa mao nga hitabo sa imong kinabuhi. Can you imagine that? And then, ang nakagrabe gyud ani, ang nakagrabe gyud sa pagka-Dios sa Dios kay wa gyud niya hilabdi ka ng imong kabubuton. Gawas nun ka, you are totally free. You make your own decisions, pero nahibaw na ang Dios. Ug dili niya pugngan o tandugon ang imong desisyon, dili. He never coerces your volition, never. Muingon lang na ang Dios og tuan na pod, muhimo na pod ni siya bad decision. Naunsaon man na. Iya hamang tinuyuan ka na. Muingon ang Dios. Pero gipahiluna na pod sa Dios ang tanan nga mo resulta ng imong desisyon. So can you imagine that? Kung ingon ana man ugaling ang atong pag-ila sa Dios, di ba mo samot atong kaikag nga kinahanglan mo himog yung kong desisyon aron ang tanang giandam niya para sa mga good decision nako, maangko nako. Dinhi lang una kita mohunong. Okay? Ning atong pagtuon nining doktrina. Ato kining ipadayon sa sunod higayon, musayaw si Piata sa pagpaminaw sa sunod tang pagtuki bahin niining the doctrine of the integrity of God. Giyawhag kagyapon sa pagpahimulos nining atong Bible study under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. The scripture declares God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit here, niining adlaw, with your eyes closed to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Magampo ta. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.